Naa ba tay mabasa nga si Kristo nagsugo nga ang adlawng Domingo sa iyang kabanhawan mao nay puli sa iyang Dili naman kinahanglan suguon ang mga tarong nga anak, ang suguon kadtong mga badlungon. Kay ang balaod, 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 19, ana na sa mga taong yabag. Sa to pa, pwede ra ta magbuhat og uyon sa tong kabubuton, dili na kinahanglan mananghid pa ta o magsubay pa ta sa mga tradisyon sa mga apostoles? Dili, ang tradisyon sa mga apostoles, adlong Domingo mo sila musimba ang Kristo. Adlaw Domingo. Mao nang tradisyon sa mga apostoles, adlong Domingo sila musimba ang Kristo. Anong kamo adlaw Sabado gihapon? Kay kining Jewish Christian, unsa may rason nganong Sabado man na sila? Ang Sabado kanang gitawag Jewish Christian ang Sabado kani adto balaod sekular nila na. Gawas nga religion, balaod nila na nga sekular. Di kay ang Kami na sa amin na. Kay wa na mo na nasabti ng background anay. Ang mga Hudyo kani adto gitawag sila og teokratiko nga gobyerno. Buot ipasabot, ang ilang pagtuo mao na ang ilahang balaod. So kanang adlong ipapahulay kani adto mao na ang balaod sa ilang gobyerno. Mao bitaw nga naa sila capital punishment. Si bisan kinsa nga musupag ana, patyon. Nakapatay ba ang tawag in religion? No. Kasi makapatay ang gobyerno. Buot ipasabot, state law na nila. Walang kinahanglan sila. Mura pag sa Pilipinas ba ang jaywalking din na mga Amerikano, pag dili mo sunod ana, dakpon sila bisag Amerikano. Mao pud na ang mga Kristiyano kani adto. Tungod kay state law nila, mao nang ilang sundon. Pero it does not mean na wala sila tawag ining Sabbath keepers ano. So ang mga Jewish Christian dili na Sabbath keeper, Domingista na sila. Kaya ako nagitubag itubag naman again. One word is enough for a wise man. Yang ano sa kasaysayan nga Sabado man lagi ang Jewish? Balaod. Mo lagi na secular law lagi na nila. Paminaw, paminaw. Jewish Christian ba? Di, wa jud ka kasabot ba? Secular law lagi na nila. Ilaan ng balaod secular ba? Balaod sa gobyerno ba? Oo. Kaya kung di sila mosunod, silutan man sila sa gobyerno. Sa to pa, ang Jewish Law Christian, abiding citizen Jewish man sila. Christian Paminaw sa, o ang paminaw sa. Kay law abiding citizen man sila ha. Kay law abiding citizen man sila. Mao nang mutuman sila. Pero wala na kalabutan sa ilahang faith. Sa to pa, ang balaod sa Jewish Christian o ang Roman Christian managlahi gyud siya. Dili gyud siya managsama. Ang Jewish Christian, Sabado We are din ang talking here about the doctrine. Huwag na mag-dispute Di kay ng secular law. Unang-una kanang adlong ipapahulay is Di ba part of minasa? the doctrine na siya. Ang atong gisgutan dinhi, wa ta nagisgot og secular law. O ba tawag uyon ang talaka ka kanina, giimuha nang gibanggit ang secular law. Kay mao man ang sitwasyon sa mga Kristiyanos kaniadto. Ang ato ang gisgutan karon about doctrine. Magkalahi gyud kay di naman sila membro sa Judaism. So tinuod ba ang giingon ninyo sa inyong libro nga kanang giingon nga kanang sa sinulat ni Peter Stephen sa page 50 na kuan nga ang adlaw nga Domingo gibalhin lang sa Roman Catholic gikan sa Sabado? Ang simbahan mo'y nagbalhin ana? Tungod ni Kristo, yes. Tungod ni Kristo? Oo, kasi Kristo namin kagahom, anak kasi man ang promulgator sa balaod. So walay Paminaw, paminaw, sa paminaw. Si Kristo na kagahom anak ang iyang mga apostol kay naa man sila divine authority. Pag-ingon ni Kristo, "Whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven." Divine authority na. So buot ipasabot, sa dihang ng mga apostol nagsimba kang Kristo adtong Domingo ug mitugot si Ginoo nga Kristo. So therefore, kadtong gitawag balaod sa mga Hudyo kanito, wala na to. So nagsugo ba si Kristo sa mga apostoles ato nga buhaton ninyo ni? Di na lagi kinahanglan nagsuguon lagi ang mga maayong anak. Sa Kaya to pa paminaw sa ba kaya ang balaod-balaod magud para na sa mga yabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.